May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Sa gaeskwela pa ko sa seminaryo, hayahay akong pamati kay walay nasuko nako. Pero pagkapari nako ug nagsangyaw nako sa kamatuuran, mibadlong nako sa mga nakahimo ug dili mao, wala na. Daghanang nasuko nako. O kay wala man ko maanad, bisan gani hangtod karon maguol ko maguna-huna. Mga igsuon kung nakasinati pud mo ana, dili taangay maguol ug mabalaka. Kay ang ebanghelyo karon maoy maghatag kanatog kahupayan. Paminaw, niingon ang atong Ginoo, kun nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Hindi tayo nag-iisa. So, kung daghang nasuko nimo because you told them the truth, and bisan pag-unsa kakalma sa imong approach, truth hurts mangyod. Okay ra na, ayaw kaguol. Hindi ka nag-iisa, kay ang atong Ginoo mauna ang iyang kasinatian. Mas malipay pa ganita nga nakaambita ni ana maong pribilehiyo. Pero kung daghang nasuko nimo kay chismosa ka, libakira ka, kusog ka maghatod-hatod og balita og istorya, adili na mao, ayaw na. God bless.